masaktan, nga puno sa kasakit ug katalagman. Kining tanan mga ilhanan nga gitagna ni Jesus sa kasulatan. Gubat sunog sakit walalay pahula, kining tanan pahinumdum sa katawhan nga tuol na ang katapusan. Timaan sa pagbalik ni Jesus, kining tanan nga mga panghitabo, busa mangandam ta igsuon ko, kay hapit na mo balik ang Ginoo. Busa karon kita mangandam, maginulsol sa tanang kasalanan, aron kita maandam sa pagbalik ni Jesus, makapuyo sa iyang gingharian. Timaan sa pagbalik ni Jesus, kining tanan nga mga panghitabo, busa mangandam ta igsuon ko, kay hapit na mo balik ang Ginoo. Timaan sa pagbalik ni Jesus, kining tanan nga mga panghitabo, busa mangandam ta igsuon ko, kay hapit na mo balik ang Ginoo. Busa mangandam ta igsuon ko, kay hapit na mo balik ang Ginoo. Kay hapit na